Mingaw ang biyahe. Mao kini ang paghulagway ni Enaryo usa ka konduktor sa usa ka bus company sa ilang pagpamasada sa Cebu South Bus Terminal kon CSBT karong buntag sa Huwebes, Marso 26, 2026. Tungod sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa krudo, dako kini og epekto sa iyang inadlaw nga kita. Ginagmay ko sir, wala ko kabalog pila po kay depende pa sa pasahero. Samtang ang usa ka taxi driver nga si Elmer, dili mapugnan sa pagpadayag sa iyang kaguol sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa lana. Oh, bahita. Bani among kita ba sakto sa lina gyud. Oo, kauban mo, may ayo kay ugma magsitujis na ni ang among kan. Ang ugma karon labi dito ugma gatos ka pili sa lina. Ang among agi kada adlaw ada may kan para sa pamilya karon. Taliwala niini, usa sa mga lakang sa probinsya sa Sugbo mao ang pagpaubos sa terminal fee sa CSBT isip tabang sa mga operator o driver. Ang atong terminal is primarily intended for service. It is not for profit. No? Ang kanang atong terminal fees are just incidental because of course we will have to pay for the salaries of the employees, we will have to buy equipment, we will have to buy supplies and all that. But otherwise, dili gyud na para ginansya ang terminal para gyud na serbisyo. Gani inaabtan sa team si Enaryo nga padulong mobayad sa terminal fee ug amo kining giubanan. Apan matud niya, nakahupay man ang maong lakang sa ilang sitwasyon apan dili gihapon kini kaigo tungod sa ilang suliran karon sa panginabuhi. Di gyapon sir kay mahal biya kayong kuan ron sir, krudo. Ay maka sa Drills parking na mo tag 200 pero pag ingon nga kuan jud makakuan sa mo sweldo di gyapon kay mahal kay krudo sir. Kaya gamingaw kay pasahero. Samtang si Elmer, mapasalamaton sa maong kausaban. Ako karon jis na. Wa mo gibawin. Nagibutang na. Awis salamat kayo. Salamat kayo. Okay na jis, okay na jis. Okay na jis. Gisuportahan usab sa Executive Assistant sa Cebu South Bus Terminal, Jeb Stewart, ang maong lakang ug giingong dako kini og tabang sa mga operator. Dako na po siyang tabang in such a way nga if imo magong i-count ang overall nilang mabayaran, at least they can save as well. Matud pa ni Stewart, gisugdan na ang implementasyon sa bag-ong terminal fee kagahapon ug target nga mulanat hantod sa Hunyo. Apan, adunay posibilidad nga mopalawig pa kini kung magpadayon ang krisis sa presyo sa lana. Samtang nakaduol ang Semana Santa, subsub na usab ang pagpangandam sa Cebu South Bus Terminal, diin gipalantawan nga magpunsisok ang mga pasahero nga mopauli sa ilang mga probinsya. Nagkanayon si Stewart nga hapsay pa sa pagkakaroon ang operasyon sa terminal ug padayon ang ilang pagmonitor aron masiguro ang kahapsay o kaharuhay sa mga biyahero. Nasaksihan usab sa among team ang gipahigayong pag-inspeksyon sa Land Transportation Office kon LTO sa mga bus terminal ug sa pagkakaroon wala sila nakit-ang issue o problema. Gisugdan usab ang send-off sa ilang mga personnel karong adlaw. Aduna sa painumdum ang CSBT management sa mga mobiyahe karong Semana Santa. To avoid overcrowding lang, be early, and then kanang inig palit nag ticket o kanang inig during mag-line up sila waiting for their chance to nga mo depart na sila dali from the terminal, kanang giawhag lang na puntanan nga mulinya lang tagtarong bilang ta mo-overtake atong sapawan ang uban. Magsugod ang biyahe sa alauna sa buntag hantod sa alas 9 sa gabi ug adunay biyahe matag 30 minutos. Dugang pa, magbutang usab og medical station ug maghatag og libreng tubig para sa mga pasahero ang Cebu Provincial Government. Kini si RD Morales alang sa MyTV Cebu.